Mga street vendors sa barangay Mabulo ni Dakbayan, Sugbo nga napiktuhan sa road clearing operation nagpakitabang. Nagmeeting sila uban ang kapitan sa bawang barangay aron hisgutan na ang gikonsideral nga recreation site alang kanila. Moabot og 90 ka mga vendors tanan sa tibok Mabulo area ang napiktuhan og wa magapaninda human gipanghawanan ang kadalanan subay sa bando usab sa DILG og ni Presidente Duterte. Gitin-aw nga temporaryo nga kabalhinan nila ang covered area sa may Block 27 aron ilang kabaligyan. Apan gitataw ni Kapitan Frank Gahudo nga i-coordinate pasab nila sa Kapitolyo ang paggamit sa mga vendors sa mga lugar kaysa dapit gipanag-iyaman nga kini sa provincial government. Sigun manggod silang giingon nga mugrado pa sad sa kapitan kay gi-endorso naman ni sa kapitan. So muna sad nga kami tuman lang sad gid mi sa policy nila kung unsa pero aning kamot may magampol sa mis Ginoo nga ikapon na sila ba ibalik mi dito. We're hoping nga manangit pa man ta sa probinsya ni karon through the mayor si mayor nimo manangit sa Capitol nga atong himo ni temporary for the vendors.